Magluto kita karon og itlog sarsyado og deviled eggs. Kaning deviled eggs kasagaran ginasilbi kini ingong appetizer o pampagana. Kining itlog nga sarsyado lami sa pamahaw, ipare sa bulad, soriso, kanon o bisan gani lanlanon kini lamian gihapon. Apan sa di pa kita magsugod, mag-andam usa kita og sudanan, nabutangan og ice cubes ug tubig. Atong ibutang diri ang itlog unya paghawas niini aron dili kini maluto pag-ayo. Mahimo manggong dark ang kilid sa yelo sa itlog ug maluto kini pag-ayo. Karon magpabukal na tag tubig. Sugdi na og lunod ang itlog samtang gamay pa ang bula sa kilid sa kaserola. Kanang sa di pa bitaw kaayo nimo bukal, dayon takluban ang kaserola hangtod mo bukal na ning pag-ayo. Ug kung mubukal na, pasagdan lang sulod sa 5 ka minutos. Unya, human sa 5 ka minutos, pasagdan na usab ang itlog sa kaserola ug palabyon ang pipila ka minuto nga walay kalayo. Dayon, ibutang ang itlog dito sa sudlanan nga dunay ice cubes ug tubig. Samtang nagapabugnaw ta sa itlog, atong hiwaon ang sibuyas nga nipis kay ato manggud ning ibutang sa deviled eggs. Mas maayo nga tama-tama lang ang kanipison aron di kaayo dako ang sibuyas inig kaon. Atong ibutang ang katunga sa sibuyas ngadto sa deviled eggs ug katunga sab alang sa sarsyado. Maghiwa sab tag kamatis ug ibutang sa kilid hangtod ready na ta nga gamiton kini. Og kung naa kay sibuyas dahon, apila na lang pud og hiwa nga pinataas ug pinalingin alang sa dekorasyon. Karon, andam na ang mga lamas. Magpainit na tag duha ngadto sa 3 ka kutsara nga mantika sa gamayng kaserola. Dayon, gisahon ang katunga sa sibuyas. Apila na lang pod og sibuyas dahon kay di man ni mahurot nato sa dekorasyon. Karon ibutang na ang tanan kamatis. Pwede kining lutuon hangtod mahumok o depende sa kung unsa imong gusto. Pero alang nako, mas lamian ang medyo gahi-gahi pa nga kamatis aron mura ra kini og salad kaunon. Dayon timplahan og asin, 2 ka kutsarang suka, o gamayng asukar. Pwede ang bisan unsang klase sa suka. Kining akong gigamit karon, suka lang ni nga gikan sa tuba. Dayon, dugangan og 2 ngadto sa 3 ka kutsarang tubig. Karon, atong panita na ang itlog. Pamati nako, sayura kaayo nako gihawas ang itlog kay medyo di kayo luto ang yelo niini. Og siguro kung ako kining gihumol, og pipila pa ka minuto, siguro mas luto pa kini. Karon kuhaon na ang yelo sa itlog gikan sa puti. Og nabantayan sab nako nga masayon kuhaon ang luto nga yelo kaysa sa medyo malasado. Siguro sa sunod ako paning lutuon pag-ayo. Ug mas dali sab dugmukon ang itlog nga luto. Karon, ato na ning timplahan og mustard. Mas maayo katong Dijon mustard. Pero kung wala, pwede na sab ni nga klasiha sa mustard. Dayon dugangan og mga 2 ngadto sa 3 ka kutsarang mayonnaise. O katunga sa giad-ad nga sibuyas. Dugangan sab og asin. Chili ketchup o halang nga ketchup. O kaha chili sauce sama sa tabasco, dugangan sab og paminta ug ukayon kini og maayo. Kung aduna kay piping bag, mas maayo kining gamiton. Apan og wala, pwede ra mo gamit og silupin sa ice candy o kaha kutsarahon ra kini. O kung mo gamit kag silupin o piping bag, siguraduhon lang nga matapok tanan yelo sa itlog dito sa tumoy aron dili manggawas o magkatag. Karon, andam na kini alang unya. Ako lang ning ibutang sa baso aron dili siya matuwad.
Mao kini ang nagkadaiyang elemento sa paghimo sa deviled eggs ug sarsyado. Unom ka gitunga nga itlog nga gikuhaan sa dilaw. Unom ka gitunga nga itlog nga aduna pay dilaw nga nahibilin. Ginisa nga sibuyas, kamatis, tinimplahan nga dilaw sa itlog ug ang sibuyas dahon pang dekorasyon. Karon, excited na ba mo nga ibutang ning tanang elemento? Ayaw kalimot pagsira sa bag aron di mo lugwa. Kumuta ang bag aron mag-pipe na kag sugod. Ug i-adjust lang ang gidaghanon sumala sa imong gusto. Apan ug di nimo mabutang tanan, mahimo sab kining ibutang sa inyong egg sandwich or sa bisan unsang matang sa sandwich. Karon, pwede ka mag-eksperimento og lahi-lahi nga lasa sama sa paprika. Kay kini makahatag og aso nga lasa o smoky flavor. Mahimo sab gamiton ang cayenne pepper kung gusto ka og halang-halang. Dayon dekorasyonan og sibuyas dahon, isagol lang ang taas ug lingin nga sibuyas aron makapainteres kining tan-awon. Karon ang itlog sarsyado na sad atong dekorasyonan. Ipatong lang sa itlog ang ginisang sibuyas ug kamatis. Dayon butangan sab og sibuyas dahon sa ibabaw. Karon ibutang nato ni sa mas nindot nga plato. Pwede ka mo gamit og bisan unsang porma sa plato. Unya ibutang ang sarsyado, dayon ang deviled eggs nga alternate. Buhata unsa imong gusto ug mag-enjoy lang. Karon ato na ning ipatilaw. Okay. Time to try it. Lami, puro-puro kay giluod. Luod dili. Mamsa, lamig ka. Lami. Purot na good no. Asa lami kanina kamatis o katong isa? Ang isa. Asa kato imong gikaon karon? Ang ikaw karon. Asa ang lami kana? Katong yellow o kaning naay tomato? Ang yellow. Ah, okay. Sige. Kauna na lang na tanan. Hinay kay Panmela. Slide na. Ug kung nagustuhan ninyo ni nga video, palihog pinduta ang like, subscribe ug bell alang sa dugang pang mga video. Salamat!